Si Tokoy oh. Ay, iro, may gala. Kabalo mga blis ya. Oh. Ablihi na, ablihi. Aron ka makagawas, ablihi. Ablihi. Ngit-ngit. Ablihi dia. Makagawas kag ito ya kag mga bli ka. Kani man sa mga break kay tanaw mo kaniya. Abli na. Abli kana, kaba mga bli. Le. Ablihi. Ya pag gini mga. Abli. Mga bli man na siya, mga bli oh. No. Le, gawas. Open lang na, open. Ablihin na. Makagusto makakagawas. Ablihi. Tukoy. Nawag na siya di ayaw na siya mga break kung way makakita sa iya. Okay, makakita sa iya yo. Mga abli. Ablihin na, abli. Gawas makaka. Kuno mga lang. Ipadoon na to ma. Ano. Bright pala sila. Ano. Ali. Kung makagawas ka dia, imo ablihin na oh. Oh, ablihi. Oh, ablihi. Unsa man na nimo pag-abli? Bright gid ka ba? Daisy. Ablihi. Ito ko, lili. Hoy. Nato na. Ala, dagdagan. Ala, dagdagan. Le. Hoy. Ali diri. Ali, dagdagan naman. Balik ka lang kasi mo na mga kala. Apili mo kan. Uy, mapus mo na gugut kay mong pala. Ala, mag-cellphone ka. Ano to kayo? Tukoy. Sulod dito, sulod. Kamao naging ala, sulod. Nah. Sa may tukoy. Ay. Huy, alina.